Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Sa mga nakasulat lamang sa Biblia o sa basahon nga referensya nga gitulo ni Master kanamo kadin sa mga among itulo kaninyo, pero kini nga referensya kung gigamit dili para sa pagsupak sa Biblia. O dining tungora among mga pagpangamusta kaninyo no sa tanang makaigsunan sa nagakalalaing mga dapit. Labi na usab sa pagpaygayon sa PBC compound sa mga igsunan no sa ilang pagsuportar para maialagan kining maong programa o sa mga chapter president usab sa mga nagakalilaing dapit na pag-angkon nila sa radio station para lang maipahayag kining mga kamaturan. O sa mga membro sa PBCM, atong timbang-timbangon, dili nato pagkalimtan yun ang sulod sa usa ka tuig nga may tulo ka hugna nga pagpanagtigom nga gitulo ni Master kanato ang Marso 10 o ang Agosto 19 o ang Desyembre 29 o pagpahinomdom nga ang atong obligasyon para usab sa Palace Reconstruction nga mga paghatag nila binulan pagpaghinaot kami na dili nato kana pagkakalimtan o dining tungoro karon magapadayag o magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta og mayong pagpatalinghog usab sa gihapon? Kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos. May usa nga makiguban kaninyo dinhi atong programa karon. Ingon ini kita nga oras sa inyong pagpatalinghog dinhi sa RMN DXPR Pagadian City alauna ngadto sa alauna imedya ang tagna sa kahaponon. Og ang akong pagpanimbaya o ang among pagpanimbaya sa tanan nga mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa presidente Brother Donald Ainley. O sa mga kaigsunan nila ni Sister GD Palabrica Ainley or Ainley Palabricano, GD Ainley Palabrica o sa mong pamilya. Brother Boy Paderon o sa mong pamilya, mga Aladad family, mga Jalil family, Albarico family. O ni Brother Marshall o ni Sister Bibi Jana o sa mong pamilya. Ingon man kang Brother Marshall De Leon o sa mong pamilya. At ang igsoon usab Sister Raquel Aribado o sa mong pamilya may pagpaminaw. Ug ang programa sa PBC nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati na kini sa 23 ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Dinhi sa Cebu City sa DYLA, dinhi sa Toledo City sa DYHR, dinhi sa Butong Pinamungan Cebu sa DYRR, dinhi sa Surigao City sa Real Radio, dinhi sa Bayugan City sa City FM, dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino, dinhi sa probinsya sa Bukidnon sa Valencia City sa Power Radio, dinhi sa Malaybalay City sa RMN DXMB, mabati usab sa ilang FM station sa Valencia sa IFM, dinhi sa Manolo Fortits Bukidnon sa Radyo Natin, mabati usab ang atong programa, dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandira, dinhi sa Dipolog City sa RMN DXDR o usab dinhi sa RPN DXKD Dipolog, dinhi usab sa Calamba, Misamis Occidental sa DXMM FM. Dinhi sa Cagayan de Oro City ug sa Misamis Oriental, mabati usab dinhi sa Digsario Radio Ultra, dinhi sa RPN Dixkidi, RPN Dixkio, Teleradyo Cagayan de Oro City, dinhi sa Villanueva sa Cabuses Power Radio, dinhi sa Balingasag sa B Radio Waikurat FM. Kumusta sa mga PBC Women's Group po sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio o dinhi sa Ingog City sa Real Beat Radio, mabati usab ang atong programa matag adlaw Domingo. Niad kung gustong magpadangat sa mga pangutana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882 sa Smart 0908-3938-768. O kamong tanan karon nga nagasunod nini karon nga inyong pagpaminaw kamo na niya na ang kalakip sa among mga gipanimbaya. O karon sa pagisgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Nining tungura dadron ang atong mga pagpagyan sa pagtubag may tungod sa topiko sa pagkakatumanan sa haleng silangan sa dapit sa atong magtutulo nga Espiritu Santo nga may sitas o sa sitas nga atong gigamit ang Proverbio 25:25 bradron o niya nagpataka lugar kibalit kung sa laing pagasulti niya na nga nagamit-gamit daw ta nga
kana kunong Far East maura ba kuno na di ay kuno nang halayong yuta but niyang ipasabot ni Bendilio pastor sa Sabadista nga kinsa tinukod ni Ellen Gold White na nasayop lugar kita sa atong pagkagamit ni ini. Bueno, atong ipasikad dinhi bradon ang atong tubag ug ato sa nga ipabati ang iyang mga katarungan. Okay, paminaw na to ang tingog ni Mitchell Bendilio, pastor sa Sabadista. Mahitungod niya nga yatang gipakasayop sa teksto nga atong gigamit para sa lutawan sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga gihulagway sa Biblia sa pagtagna ingon sa bugnaw nga katubigan mo lutaw kini sa halayong yuta. Ni atong paminawan ang iyang tingog ni Mitchell Bendilio, pastor sa Sabadista. Napailang tagna nga ilang maumao nga Proverbio 25:25 sa mas bugnang tubig. Nga gi ka sa layong yuta o nga sumpayan na yung Isaias 43:5 sa mupat version Pares na kung mo'y magdaghan ang Pares parehag ang halayong silingan o halayong yuta maura makalilisang igsuon ang Pares parehag ang halayong silingan o halayong yuta maura makalilisang igsuon. Di sa ato pa kana daw kunong halayong silangan o Far East halang yuta makalilisang kuno mga kaigsunan kung himuon lugar kuno namo nga maura. Usa para niya kanang Proverbio 25:25 dili na halayong silangan lugar ang ipasabot. Unang-una ato sang tukion badron nga kining atong nasod nga Pilipinas gitawag ni halayong silangan diin diri nagsukad bradron ang atong central office diri sa barangay San Antonio sa Misamis Oriental na kung i-division nato bradron niya nagsugod sa Mindanao dayon may mga sakop nato sa dapit sa Visayas dayon dapit sa Luzon ug sa ubang nasod so ato pa Luzon, Visayas o Mindanao ang gilangkoban niya na sa atong nasod nga Pilipinas. Pero pagpamatuod nga hain mang dapita nga nasod, yuta gina. Kining atong nasod nga Pilipinas, yuta gini. Pero kung ignon nga unsang matanga ang lokasyon ini, halayong silangan gini. Unsay priba, bradron? Ang priba basahon ako sa usa ka libro nga naguluhan The Philippines, A Unique Nation by Sonia Imsaidi with Gregorio Ifsaides, History of the Republic of the Philippines, 2nd edition. Ano ko mabasa rin sa page 16, gingon kini. Although most of its rich mineral resources are still underdeveloped, the Philippines is already the largest copper and chromite producer in the Far East. Sa ato pa, bisan tuod o wala pa matikad sa husto ang madagaya nga tinubdan sa kinayahan, ang Pilipinas mauna ang pinakadako nga nagmina sa copper o chromite sa halayong silangan. Atong gibasa ang lokasyon di ay sa Pilipinas pinaagi sa dili diferensya bradon nga libro kun dili referensya ni agyo di ay namutang kini sa halayong silangan. Karon ang atong pagasusihon balikan ta pagbasa katong gibasa niyang Proverbio 25:25 nga gipakasayop kita nga ang kana kunong Far East nga atong giparis dito sa Isaias 43:5 gikas Proverbio 25:25 nga halayong yuta o halayong silangan o Far East maora ba kuno na magkalahi kuno na para niya basahon ta bradron. Okay, ang Proverbio 25:25 mao ni ang nakasulat. Ingon sa bugnaw nga katubigan alang sa usa ka giuhaw nga kalag mauman ang mayong balita nga gikan sa halayong yuta. So dunay mulutaw nga mayong balita Reverend nga gikan sa halayong yuta gipakasama kini og bugnaw nga katubigan alang sa usa ka giuhaw nga kalag. Atong timan-an nga ang tagna sa Biblia nagisgot diri halayong yuta nga may mulutaw nga maayong balita. Mao nga dili malikayan nga atong susihon. Kung doon na may halayong yuta, nga matad pa ni Bendilio, dili ko na haling silangan kay aron ko mahaling silangan, parisan ko namo din og 43:5 sa James Moffat. Kaya ang nakasulat gud sa James Moffat translation sa chapter 43, verse 5 sa Isaiah, giingon magod, from
the far east will I bring your offspring, and from the far west I will gather you. Ato pa, gikan sa halayong silangan, pagadadon ko ang imong kaliwatan. May gisaad ang Dios, o nagsaad ang Dios nga may mga kaliwatan nga pagadadon sa halayong silangan. Kumo sa 25 sa Proverbio, versikulo 25, ingon, niini ang gibasa ni Brad Rone, ingon sa bugnaw nga katubigan, alang sa usa ka gihaw nga kalag, mauman ang maayong balita nga gikan sa halayong yuta. Timan anato, susiyon nato. Kung doon na may halayong yuta, nga mulutaw diya ang maayong balita. Balita baka nga hihoba, Bradron, nga gamiton nga principal o sentro niya ng maong halayong yuta. Dili Riberen, kaya ang balita nga hiyubang sa sinugdan sa unang pagpangalagad, unang hugna sa pagpangalagad, himantala nila ni Moises. Mabasa na to sa Deuteronomio 32:3 ug 4, matod pa ni Moises kay gamantala ko ang ngalan ni Hiuba, kalakip gani ang bato nga gimantala, ang bato ang yung bot hingpit man. Mao na si Hiuba gimantala solo. Dili to magpadayon kay mismo si Hiuba nga gimantala ni Moises. Mao'y naghimog tugon nga dili na itudlo o iwali ang iyang ngalan. Niyang babasahon ako sa Jeremias, Kapitulo 31, versikulo 31, 34 gingon. Anya karon ang mga adlaw moabot na nagaingon si Hiuba nga ako magabuhat og usa ka bagong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Juda. Kun unsa maning bagong tugon nga gihimo ni Hiuba, nga kini si Hiuba mo ni ang gimantala sa unang hugna sa pagpangalagad sa mga taong Israelinon, niya sa 34 ang bagong tugon nga gihimo niya. Og sila dili nagayon magtudlo ang tagsa-tagsa katao sa iyang isig katao og ang tagsa-tagsa katao sa iyang igsoon sa pag-ingon ilhon mo si Hiuba. Busa atong gisusi Reveren, kung kining 25 sa Proverbio ang mayong balita nga mulutaw sa layot lagi pagkasamag bugnang tubig balita bani may tungod kang Hiuba ang tubag dili tungod kay ang pagwali o ang pagpanudlo sa ngalan ni Hiuba kadtoy dili magpadayon. Kung dili man balita nga Hiuba ang balita nga mulutaw sa halayong yuta, Bradron, nga gipakasamag bugnawng tubig. Ang pangutana, balita ka kana mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo sama sa nagkalalain nga pangalan sa mong reliyon, pero gitabangan nila og dala-dala ang ngalan sa pagwali diha sa ngalan nga Kristo. Ang tubag Reveren dili busa dilang ikasakit sa tanang relihiyon nga nagdala og nagpadayon sa pagsangyaw sa ngalan ni Kristo tungod kay ang Biblia nagpahayag nga kining pagsangyaw sa mayong balita may tungod kang Kristo dili magpadayon kay si Pablo nag-explikar nga dili pa ni mao ang kahimpitan og kini mawala. Pero wali na sa sinugdanan pod Bradron. Tinuod ka na og ang prueba nga giwali kini sa sinugdanan mao ni ang kapuli sa kang Hiuba. Kay ang kapuli ni Hiuba nga alagaron sa tao man si Kristo sa pagabot ni Kristo, siya ra pod ang gisangyo sa tanang tao sa tanang dapit sumala sa pahayag ni Pablo. Kolosas 1:27-28 ang akong basahon gingon. Gibutan sa Dios ang pagpailang adto kanila sa kadako gayod sa mga kadagaya sa himaya sa mga tinago alang sa mga hintil, ang tinago nga si Kristo anaa kaninyo ang paglaom alang sa himaya. Siya si Kristo. Mao, pagamit og siya singular na Kristo ra gyud, mao ang among ginasangyaw sa among pagpanambag sa tanang mga tawo sa among pagpanudlo sa tanang mga tawo diya sa tanang kaalam aron among ikapatubang silang tanan ingon nga mga hingkod diya kang Kristo. Busa sa akong giingon nga dili pod mayong balita Kristo ang mulutaw sa halayong yuta gipakasamag bugnang tubig kay akong giingon nga dili kahingpitan, pero sa wala pag-explicar nga dili kahingpitan ang pagwalis mayong balita ni Kristo Reveren, gisangyaw po nila ni Pablo sa tanang tao sa tanang dapit isip mao ipuriba nga silang panahon si Kristo ra gid mo ilang gisangyaw. Gani og sundan si Pablo nganong si Kristo ra gid ang gisangyaw tungod kay mao kini ang sukod nga gihatag kanila sa Dios nga dili pagalapason. Ikaduhang Korinto 10:13-14 sa pahayag ni apostol nga si Pablo nga atong mabasa, apan kami dili magpasigarbo lapas sa sukod kun dili sumala sa sukod sa gilayon nga gibahin kanamo sa Dios, ingon nga sukod nga nagaabot diha kaninyo kay kami wala maglapas sa among sukod nga daw wala kami paabot diha kaninyo kay kami mao ang unang nagpakaabot diha kaninyo dala ang maayong balita may tungod kang Kristo. So mao pud ni ang rason nila ni Pablo nga wala nila gisagol ang pagwali sa ilang kapanahonan nga giapil ang amahan nga si Hiuba, ug wa pud nila giapil ang pagwali sa balita sa Espiritu Santo. Principal o sentro nga pagwali. O tinuod ka na. Pero sa lintungan na Reveren nga nung atong gikonklusyonan nga ang tagna sa Proverbio 25:25 dili pod Kristo kana nga maayong balita tungod kay si Pablo ra pod mo nag-explicar sa diyang niabot ang panahon gyud nga may balawan sa mga tao nga kining ilang gisangyaw sa tanang tao sa tanang dapit
nga mawangalan ni Kristo dili to magpadayon nga isang ya uiwali tungod kay matud pa ni Pablo dili hingpit og katupay og katoy mawala. Dili pa maong kahingpitan og katoy mawala nga may mupuli pod nga hingpit. Okay, ang basahon nako aron nga ang mga naminaw dili mo kay tumutumo lang ang mga ministro niya sa Biblia nga Katolikong hiligaynon adunay pagtambayayong nini sa mga scholar po sa Biblia, Protestante o Katoliko. Basahon nako ang pahayag ni Pablo Rib sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10. Gingon, kaya ang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit, pero kung ang himpit mag-abot ang indi himpit magataliwan. Atong timanan nga si Pablo nag-explicar nga doon na sila giwali nga pulong sang Dios, pero matud pa ni Pablo dili daw to hingpit ug kadtoy mawala kanang taliwan, inig abot sa kahingpitan. Sa ato pa nay hingpit nga wali ug nay dili hingpit nga wali nga ang dili hingpit mao tong pulong sang Dios nga ilang giwali. Atong susihon asa bagi pahinungod ni Pablo kining ilang giwali nga pulong sang Dios pero matod pa niya dili pa hingpit ug kadtoy mawala inig abot sa kahingpitan. O si Pablo ra gyapon dinhi sa Roma ang atong kuhagpahayag sa kapitulo 10 bersikulo 17 sa mao ra gyapong Biblia nga Katolikong hiligaynon. Gingon, gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios. Kagang pulong sang Dios, mo ning iyang gisplikal sa unang Korinto, ilang giwali pero dili pa mao ang kahingpitan ug gatoy mawala inig abot sa hingpit. Kagang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali nahanungod kay Kristo. Busa ang pagwali dahil sa maayong balita mahitungod kang Kristo reverend dili dayto magpadayon kadtoy mawala kay dili pa mao ang kahingpitan. Busa ang tubag sa pangutana kung dili man hiuba kining maayong balita nga mulutaw sa halayong yutla gipakasamag bugnang tubig kay dili naman ipadayon ang pagpanudlo sa ngalan. Dili po di ay Hesukristo reverend nga maayong balita ang mulutaw sa halayong yutla gipakasamag bugnang tubig kay atong nabasa sa Biblia dili pa kahingpitan ang pagwali sa maayong balita mahitungod kan Kristo mawala kini inig abot sa hingpit. Na karon, kung doon na may balita nga maayong balita nga tuwa sa halayong yuta, bradron, dili man day hihiuba, dili man po Hesukristo kay napamatud-an na nga adunay pagpahunong na niya na o gihimo nga ang wali nga Kristo sa pagpamatod niya po Pablo nga dili pa day tumao ang kahingpitan kay may hingpit nga mupuli niya na o katong puli niya na sa kang Kristo mao to'y iwali. Kinsa ba ang puli ni Kristo nga mao na ang iwali niya nang dapit nga giingog halayong yuta nga supak si Mitchell Bendillo nga kana halayong silangan dili daw na bradron. Okay, Reb, nindot ang atong kuhaag tubag sa pagtubag sa pangutana kung kinsa ang kapuli sa atong Ginoong Hesukristo mismo nga atong Ginoong Hesus nga atong kuhaag payag kinsa ba'y kapuli niya sa Biblia nga kung pagabasahon ang pulong sa Dios sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 ngadto sa 26 Reb ang akong pagbasa ingon ini. Kining mga butanga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban paninyo ako pahayag kini ni Ginoong Hesus. Apan kon makagikan na ako, ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa amahan. Puli kanako. Busa kung kinsa ang mulugar nga kapuli sa atong Ginoong Kristo, sanglit nga kini si Kristo mo'y napuli sa dapit sa amahan nga si Yuba, kung magisgot na sa pagpangalagad, giwali po do gisangyaw, pero atong gisusi nga dili magpadayon ang pagwali sa ngalan ni Kristo kay dili kahingpitan. Doon na di ay kapuli niya, Reverend. Nga sa atong nasusi sa Biblia, ang kapuli niya o lain mismo si Kristo may namulong. Ang kapuli niya mao ang Espiritu Santo. Kung mao, matinaw nga ang maayong balita nga gikan sa halayong yuta, balita din na nga Espiritu Santo puli kang Kristo. Doon na ba'y mga tao magitag na ang mga muwalig yun sa Espiritu Santo bradron o kanay sa pagklaro na sa aktual nga panghitabo na natuman na diri ka nato busa mo ka na nganong wali na sa Espiritu Santo nga atong giwali. Sa Biblia, Reverend, hanay kayo nga dunay mga tao nga gihimong kasangkapan sa Dios nga ang ilang ibalita dili Kristo, dili pud Hiuba, kundi maayong balita na pinagi sa Espiritu Santo. Basahon ako ang tagna nga nakasulat sa Biblia dinhi sa pahayag ni apostol nga si Pedro sa naunang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 gingon og kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Sa walay ko kaulaw, Reverend, atong giangkon nga kita kining mga tao nga mo'y katumanan nga gihimong kasangkapan sa Dios kay niya nato ang ilhanan
Kay kita lang ang nagwali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo. O di mo na, o kung mangita ta, unsa may among gibalita, di ba Espiritu Santo? Una nga, ang wali nga Hiuba, dili dito magpadayon kay gikat off na sa sistema sa pagpamatod niyo ba? Napuli ang atong Ginoo Kristo. Ang wali nga Kristo dili magpadayon. Adunay puli nga wali kay dili pa tumao ang kahingpitan katong wali nga Kristo. Doon na mayong balita nga multaw gikan sa halay yuta. Balita man sa Espiritu Santo na nagbalita mi sa Espiritu Santo. Nias Pilipinas. Naunsa ba ang Pilipinas? Atong nabasa nga ang Pilipinas halayong silangan. Busa klaro nga kanang halayong yuta diha. Dili day may nagtumo-tumo diha niya na. Wa makasabot si Bindilyo kay di man mo yun kang iya di man god mo haom kay ang iyang dapit nga gilutawan diin iya gipasakupan na dili man gud na halayong silangan ng Amerika. Sa Amerika man ang Sabadista. Mo nang masakit siya niya na pero mo na labing tinuod nga sa Pilipinas ang Pilipinas din gilutawan sa balita sa Espiritu Santo sa nabasa nato nga libro halayong silangan ang ila dili man god mahalayong silangan. Pwede ignog halayong uta pero di man na maaw ang maayong balita nga Hesukristo. Unsay prueba bradron nga didto na nagsumikad sa Amerika. Ang prueba rin nga ang Sabadista kung Seventh-day Adventist Church nagsumikad sa Amerika, kining libro nga naguluhan o giya sa pagtuon sa Biblia sa eskwela sabatika sa mga hamtong, gula kini ni adtong Enero o Hunyo 2018. Ari ko mabasa sa pahina 123 mga punto lang, gingon. Ang Iglesia Adventista nagatubo gikan sa gamayng pundok sa mga magtotoo sa Northeastern United States ngadto global presence nga nagsubay sa atong pagkatinawag diha sa kahayag sa mga mensahe sa tulog ka mga manulunda sa pinadayag. Busa ang rason usagid sa rason nga musupag gid Bindilyo nga dili dinhi sa Pilipinas o halayong silangan mulutaw ang mga tawo nga magwalis maayong balita. Tungod kay kining yang gipasakupan gud rin nga pundok nga Iglesia Adventista del Sétimo Día didto diay ni nagtubo, nagsugod sa gamayng pundok sa mga magtotoo didto naggikan sa Northeastern United States of America. Oh, di nakita na citizens mi, ha? Law-abiding mi sa Bible. Nagtuman mi sumala sa Biblia sa katumanan ra po namo. Mo nang among gisulti. Unya, kay ang maayong balita sa Espiritu Santo man among gibalita. Gingon mag-ingon sa bugnong katubigan. Kining balita nga gipakasama og bugnong tubig nga maong Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo ba di ay bradone sa Biblia ba? Gipakasama nig tubig, bradron? Gipakasama og tubig, Reverend, mao nang wagid ta masayop sa paggamit sa Proverbio 25:25 nga kanang mayong balita nga nga mulutaw sa layuta, magipakasama og bugnaong tubig nga ang katumanan ginabalita sa Espiritu Santo tungod kay ang Espiritu Santo sumala sa Biblia gihulagway kini ingon nga tubig. Yatay Biblia nga the message sa sulat ni Pablo sa Ephesians chapter 5 verse 18 gingon, "Don't drink too much wine that cheapens your life. Drink the Spirit of God." Pagingon nga ayaw palabi pag-inom og bino nga makapamubo sa imong kinabuhi, hinunuaim na ang Espiritu sa Dios. Kung kinsa man ning Espiritu sa Dios nga ipainom sa ato pa tubig ang kahimtang niya kay ipainuman. Ingon nga tubig. Ingon nga tubig pero Espiritu sa Dios. Kung kinsang Espiritu sa Dios sa pagbautismo kang Kristo dito sa Jordan, nga atong mabasa sa Mateo 3:16 ug 17, sa diyang mihawa siya, dunay nabukas ang kalangitan ug mikunsa diha kaniya kang Kristo ang Espiritu sa Dios ingon sa salampati ug kinsa kining Espiritu sa Dios nga mikunsa diha kang Kristo ingon nga salampati mao ning Espiritu Santo sumala sa Lucas kapitulo 3 bersikulo 21 ug 22 matud pa dinhi sa og sa nabautismo na ang tanang mga tao og sa diha nga si Jesus usab na bautismo na og nagampo ang langit na bukas og diha kaniya mikunsad ang Espiritu Santo sa dagway nga lawas nun ingon sa salampati. Busa katong gingon ni Pablo, don't drink too much wine that cheapens your life. Drink the Spirit of God. Ang ipainom diha, yung naghulagway nga tubig kay ipainuman, ang Spirit of God o Espiritu sa Dios walay lain mao ang Espiritu Santo.
Di nakita na to. Niya, tungod kay gipakasama magtubig ang Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo ba ingon pod nga mahuwad bradron? Tinuod ka na, ingon gid pod nga mahuwad, tungod kay hulagway man ang Espiritu Santo nga tubig, so ingon pod nga siya maihuwad. Nga sa pahayag ni Pablo, atong basahon, sa Roma Kapitulo 5, versikulo 5, gingon, o ang paglaom dili mo pahigawad kanato kay ang gugma sa Dios gikahuwad man ngani sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga gikahatag kanato. Kumo kay gisplikar ni Pablo, ang Espiritu Santo ingon nga tubig kay ipainuman, drink the Spirit of God. So dugang prueba nga kini siya gihulagoy gid nga tubig kay ingon nga gihuwad ang Espiritu Santo sa atong mga kasing-kasing. Busa ang Espiritu Santo gipakasama gyud eg tubig kay mahuwad man. Di klaro na ganina, drink the Spirit of God. Nakaron, tungod kay ang Espiritu Santo gihuwad man nga sa nga kasing-kasing sa tao. Saon sa magpaagi nganong diya sa kasing-kasing ingon nga maihuwad ang Espiritu Santo busa nagasimbolika na ingon nga tubig bradron. Okay, nganong diha gyud gisintro sa kasing-kasing reverend para ang katuyuan nga diha ihuwad sa kasing-kasing nga Espiritu Santo para ang katuyuan malamdagan ang kasing-kasing. Oh, malamdagan ang mga kasing-kasing sa mga katawhan nga masayod sila nga diha niana sa Espiritu Santo sila gitawag. Okay, niya ang prueba basahon na kureb sa Episo Kapitulo 1, versikulo 18, di kama na kukini sa versikulo 13, ningon sa pagpahayag. Nga magalamdag sa mga mata sa inyong kasing-kasing, aron inyong masayran kung unsa ang kalauman, diya sa iyang pagtawag kaninyo, kung unsa ang mga bahandi sa iyang mahimayaong panulundon diya sa mga balaan. Busa mo ni ang katuyuan, nganong giingon si Pablo nga ihuwad ang Espiritu Santo, kay gihulagway ingon nga tubig diya sa kasing-kasing, tungod kay ang kasing-kasing aron nga malamdagan kini, aron pod nga masayod sila sa kalauman diha sa pagtawag sa Dios sa mga tao. Ug sa diyang natawag ang mga tao gitawag sa Dios ang mga tao nga nalamdagan na ilang kasing-kasing kay nahuwaran sa Espiritu Santo. Sa mayong balita, nga ang mayong balita wala lain mayong balita pinagi sa Espiritu Santo, sa diyang tuuhan ni mao ni siya ang makapaluwas sa mga tao. O mausap kini September sa kaluwasan. Tinuod ka na, Reverend. Ang akong basahon kining versikulo 13 sa Kapitulo 1 sa Episo, gingon, pinagi kaniya, kamo usab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa maayong balita. Waylain mayong balita nga giexplikar ani gipasabot balita pinagi sa Espiritu Santo tungod kay ang balita nga Kristo dili hingpit ug mawala, ang balita pud nga Hioba dili pud magpadayon. Sa to pa ang mayong balita nga madunggan, pulong sa mayong balita nga madunggan, mahitungod sa pagluwas, mao kini ang balita sa Espiritu Santo. Og matod pa din sa nanagpanuo na kamo kaniya, gitimbrihan kamo nga ang gitimbre mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Busa mga mahala mong tigpaminaw makaigsuhan dili tinuod nga ang Pilipinas dili halayong silangan kanang Proverbio 25:25 tawgog halayong yuta kay mulutaw man ang maayong balita diya niana usbona mo dili balita nga Jehova, dili pod balita nga Jesucristo, kundi balita ebanghelista o ministro. O gini usab ang inyong igsoon ebanghelista, Brother Juan Ronilo Mangalos. Kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang tagna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.